Hi, hello mga kabisaya. So, laing sugilanon na usab kini ang atong subaybayan karon sa sugilanon bagong bayani. Kini mga kabisaya, usa ka Islam o Muslim ang sinder niini. So, gipugos siya og paminyo sa usa ka lalaki nga gitawag og Buya. Apan wala siya makagusto kay aduna siya ay Kristiyano nga uyab. So sa batas sa Islam dili daw pwede magminyo ang usa ka Muslim nga babae ngadto sa Kristiyano nga lalaki. So dili ko sure ana nga mga balaod mga kabisaya, pero daghan namang nahitabo karon kay nagkausab naman god. So para malinawan nato ang maong sulat tampo, ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon. So dili na nato ilangan, ato nang isunod ang intro para magsugod na ang maong drama. Let's go. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan karon ang suwa tampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Aiza. Dear Priscilla, suki sa kong tipaminaw pinaagi sa radyo o sa online ni ining tulumanon bagong bayani. Dini sa amo sa Zamboanga City, naandan na sa among kaliwatang mga babae ang musitol into marriage nga naagoy dori kung bugay kung kabahin man ka na sa among kustombre o tradisyon isip sakop sa tribong Samal Islam. Apan gibuya ko sa akong amahan sa usa ka lalaki nga wa na ko magustuhi. Misupak ko ug milayas balik sa Manila diin tua si Bernie nga akong kalibin ug nagpaabot. Tawagan ko niyo sa pangan nga Aiza usa ka OFW isip office staff sa nasud sa Dubai, UAE. Hello, Bernie? Aiza, kumusta naman ang mga pagbakasyon sa inyo sa Zamboanga City? Okay naman, Bernie. Kanya, unsa naman ang imong pagpagigsulti sa imong amahan bahin sa atong relasyon? Nasuko siya. Kaya ko na mahimo. Nga manguyab Kristiyano ang babae nga sama na akong samal Muslim. Sa ato pa, huwag na paglaom mga itong duha ka gugma. Huwag makapugong sa ko paghigugma ni mo, Bernie. Please, balik na nga rin sa Manila. Isa, Bernie, magtipo na lang ko ta. Lisod man ka ay kung matawat sa imuhang mga kaliwatan kay Kristiyano ko. Samtang ikaw, Muslim. mangit akong paagi nga makabiya din sa Zamboanga City. Paabot ako sa kong pagbalik di sa Manila, ha? Nabala ka ko kay tingaling mahitabo ang imong gikadukan nga ibuya ka sa lalaki nga mo'y gustong ipapana ni mo sa imong aman. Ayaw lagi paguna-una, ana. Aiza, Ayaw ka bala ka. Kaya andam na kong ipaglaban na itong duha kagugma. I-promise ko na nimo.
Forget ra gud usa ng problema nimo, Aiza. Ate Francisca, gibantayan sa akong ama karon ang ako mga lakaw. Dili siya gusto nga mabalik ko sa Manila. Ako na'y bahala ni anak. Basta karon, kalimti lang una ng mga problema nimo. Sulbaron lagi unya na nato. Salamat ha, ate. Pero unsaon? Aiza, ni atasod sa restaurant. Mahimo bag mag-order na lang ta kay gigutom na gyud ko. Okay, sige. Mag-order tag food. Muslim ka, di ba? So, ikay pili sa gusto nimo. Any food lang, basta halal. Okay? Okay, you're the boss. Na-miss na sad akong atong bonding, Ate Francisca. Actually, grounded ko doon taga-tugo somewhere. Pero kay ang kaning kauban man di ay nibo sa trabaho, way muhang kuyog. Kanto Francisca. O gihatag ko lang nimo ang maong pabor. Ama, nasayod ka nakita mi si Ate Francisca? Sukad lang kumasayod. Ganaging relasyon ka niya yung Kristiyano rito sa Manila. Wa naibisan usa sa imong mga lakaw ang dili kumasayran. Ama Bandrio. Simple ra gyud ang gusto kong mahitabo. Ayaw gyud og supaka ang balaod natong mga Muslim. Kadluki ang kasuko ni Allah. Ama Bandrio. Ikasuko ni Allah ang imong pagpakigrelasyon sa Kristiyano dito sa Manila. Kung iya paunta siya, dinhi mamiyatay kadtong nga mga Kristiyano. Ama Bandrio, makasabot tingali si Allah sa kong pagbati. Allahu Akbar! Posible nga maangin ang atong kaliwatan sa imong pagka-infidel. Sawa ni mo pagsunod sa balaod ni Allah. Ikaw lang untang silutan sa imong pagkamasinupakon. Siluti lang ko, Ama. Kaya andam na akong dawaton bisan unsang konsekwensya sa ako mga nahimo. Si Allah mo magasilot ka mo. Kitaw lang ako, Aiza. Naruwa ba ko'y kagawasan ko mo pili kasi ako bahalon. Ama Bandrio. Aiza, alang lamang sa usa ka lalaki nga magtotoo ni Allah ang sama kini mong babae nga sumusunod sa Islam. Ama ko, Bandrio. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ang Kristiyano, dili angay sa imong gugma, kay dili siya iya ni Allah. Naibal ko, kung sa kadako, sa challenges nga akong giatupang ni atong hikayuna. Wa na nako huna-hunaa ang posibleng magguba ang akong pagtuo sa among bathala nga si Allah ug apil na ang magguba nga relasyon ako sa akong pamilya ug mga kaliwatan sa mga Islam. Ama Bandrio, tugutin na lang ko kung balik sa Manila. Kito ako'y trabaho nga rin paabot dito. Wa ako'y pagtugot nga kahatagan lang sa kababaeng Islam nga maluibon kang Allah. Bernie, nagbahay ko karon ni pauli pagit ko din sa among dapit. O gipananghit pagid ako sa kong ama ang bahin sa itong relasyon. Nga nasayod ba noon akong dakong sayop? Iyan na lang inayon diha sa Zamboanga City, Aiza. Nahadlo ko nga masakpan sa kong ama. Larga na dayon ka rin sa Manila. Katingali,
ipakasal ka niya sa sama ninyong Muslim. Oo, sige, Bernie. Mangit ako paagi. Kung niya na niya kas Manila, maglarag ka na yun, ha? Taingon sa amo sa Cebu. Ipahilayo ko ikaw sa iyong pamilya ron. Di sila makapanghilabot pa na to, Aiza. Ako timbang-timbangon pa ka ng bahina. Pero, wala ko ilaing naman noon ang paagi ron. Di na kita pagkalagyo. Adto ko ikaw tago isa mo sa Cebu. Aiza, imamata si Aman ang umaabot ni mo ba na? Ama, nasayod ka gyud. Nga dili na ko mahimong paslain. Magpakasal ka mo nining Aman sa musugot kag sa dili. Ama! Pagkagwapa man dyan ni mo, Aiza. Andam na nga mga dowry para sa imong pamilya. Dako nga kantidad ng duri nga. Andan magig kayo nga ihatag sa pamilya nini nga Amon. Mapanagiya ka lang niya. Umano niya sa atong kasal o sa kabulatang mag-honeymoon sa hotel nga gipanagiya sa mga pamilya dito sa Indonesia. Oh, di ba? Nabati na nimo ang gipanulti ni Aman. Di Francesca, please, magkita tabi. Sige na. Huwag ko laing masagpit. Ikaw ra yun, te. Ay, naunsa naman sad ka, uy. Magkita lagi, tate. Unya, kay grounded magkakasi mong ama? Okay naman siya, basta ikaw akong kauban. Ay, nahala, sige. Maayo ka rin nasa ko importanteng lakaw sa pueblo. Sige, te. Mananghit ko ni Ama Bandrio. Mularga man ko sa Middle East, Aiza. Ha? Mao ba date, eh? Oo. Ay, mo-abroad ko day, uy, mentras. Madapas akong edad. Matured na ba yaing taon ko? Wala na ba katabang na ko niya kun makalarga na ka? Oops. Paminaw. Sulbaron ta ka ng imong problema sa dili pa kumular ka. Ha? Tinuod bitaw ka, te? Oo, lagi. Pero, sabutan na to dig maayo, ha? Kay sigurado gyud ko nga na ay nagpaniit karon nimo din, he. Barangay chairman ba yan ng imong amahan? Doon na gina siya masugo nga iyang mga tao. Entiendes? Paminaw. Karon human na itong pangaon. Maglukat na ko og tiket para sa Manila. Pagpaapil na lang sad. Ote, ninot ng plano. Hataga di kang cash para lukat og tiket. O niya akong government ID po, te. Kadiyot. Ayaw. Uy, ayaw. Ayaw kong tunuli diri. Kitingalig makakita ang spy nga nagsunod-sunod ni mo. O niya na adtusod sa CR. Okay, te. Asa kay maayo og? Mularga na lang sad kauban ako sa Dubai. Ay. Managkaila magibong Vince nga akong pag-umangkon. Dili ba na ko mahimong biyaan si Bernie, te, uy. Pwede ka sabutan, good na mo. Nga kung makabalik ko sa Manila, akong dadun sila sa Cebu. Kita gadituhan sila, te. Kung kinsa man taning number? Tubagon na rin ako. Kaya basta nag importante kini maong tawag. Hello? Hello, Aiza? Vince here. Vince? Katong paguman ko ni Ate Francisca. Mao ba? Ako ni ako karon sa Dubai.
I-save day akong roaming number. I-save day aron magkontak kay po dunya ta. Sige, sure. Salamat kayo, Vince. Magandang kay hapiton ka ni Aman din hiyon niyang 2:00 sa hapon. Ama Bandrio. Ay ang pagbalibad ay gusto ko nga magkasuod yun ka mo sa imong nga pamanunon. Bisag unsaon ako, wag ko'y feelings kang Aman nga ilang kipuya ka na ako, Priscilla. Mga kasama atong sundan ug nga pagpaminaw ang laing sumpay ining suwatampo ni Aiza nga gipadangat din hining atong tulumanon bagong bayani. Kung dunay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubon sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Daganas, maingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.